Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan. And then aniya na usab kita karon sa atoa nga sinimana nga tulumanon nga atoang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoa nga pamalandungan nga ebanghelyo atong pagakutluon gikan sa ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig. Nga gitawag usab kini og Prison Awareness Sunday. Ang atoang ebanghelyo ato sad nga pagakuhaon gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 46 ngadto sa 52. Ato unang basahon ang ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw nikaw o Ginoo. Miabot sila sa Jericho. Ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an og sa dakong panon sa katawhan, may buta nga ginganlan og Bartimeo. Anak siya ni Timeo nga naglingkod og nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Daghan ang mikasaba, mipahilom kaniya, apan misamot hinuon siya sa pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Mihunong si Jesus ug niya miingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay gitawag ka niya. O giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya, ug unya miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo. Gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha nakakita ang buta ug unya mikuyog kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, dili ba mingon man ko nga ang ikakatluan nga Domingo sulod sa tuig, Prison Awareness Sunday? Ayaw kalimot nga usa-usab kini kapanawagan ni Kristo sa kadausa kanato. Nahinumdum mo nga miingon si Kristo, pakan-a ang gigutom, paimna og tubig ang giuhaw, ug ang usa niini mingon siya, duawa ang mga binilanggo. Sa ato pa, niini usab nga Domingo nga diin ato usab nga gihinumduman ang atong kaugalingon sa gitawag og Prison Awareness Sunday. Dili ta ngayan nga mohukom kanila nga mga binilanggo. Ato silang iampo. Atoa sila nga respetuhan. Atoa sila tagaan og laing kahigayunan. Ako, nakamisa ko sa Talisay City Jail. Makita
gyud nako unsa kauhaw ang mga pinireso sa pulong sa Dios, labi na kung magwali na ko nila. Daghan na kaayong kahigayunan na ako sa nagmisa sa BBRC Cebu City Jail. Maulang gihapon, makita gyud nako unsa kauhaw ang mga pinireso, ilabi na sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, labi na kanang magwali ko. Mauna, nindot, usab, natua sila na iampo. Kung doon na tayong mga membro sa pamilya nga tuwa karon dito, duawon nato sila. Kung ugaling kita nabulahay, nindot sad nga kita maghimo o kanang gitawag og misyon sa prisuan. Kung manghatag tag mga pagkaon ug uban pa, labi na kay hapit na ang Pasko. So, mao kini ang ato apod nga pahinumdom ining Prison Awareness Sunday. Narita sa atong ebanghelyo. Ang atuang ebanghelyo nagisgot sa katawo nga ginganlan og Bartimeo. Anak ni Timeo, usa ka buta, makalilimos. And then si Bartimeo sa atong ebanghelyo nindot kaayo na siya mahimong modelo unsa ang tinuod nga tinun-an ni Kristo, ilabi na gayud diha sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagtuo, pagsalig diha sa Dios. Dili ba makalilimos siya, buta siya, may gani kay makadungog siya. Diin man siya og mga impormasyon may tungod kang Kristo sa iyang pagkamakalilimos. I'm sure siya nagyampungad sa lugar nga diin daghan ang mga tawo nga mangagi. Ang iyang source of information may tungod ni Kristo. Mao kadto mga tawo nga mag-istorya may tungod unsa mga milagro, unsa ang mga pagtulunan ni Kristo. And then iya kanang nga gipaminaw o gipasulod sa iyang kasing-kasing. Pagkadungog niya nga si Jesus na usa ka Nazaretnon nagpadulong kaniya unsa may iyang gibuhat, misyagit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in taon ako. Ang kaliwat ni David is a messianic title ni Kristo. Messianic title nga mingon, si Kristo mao ang Mesiyas nga muabot ug miabot sa atong taliwala na maoy muluwas kanato. Kay lagi ang Biblia mingon man nga ang Mesiyas magagikan sa kaliwat ni Hari David. Nindot kaayo ang kinaiya nga gipadayag ni Bartimeo kay iya man nga gidawat ang dako nga pagtuo nga si Kristo mao ang Ginoo, mao na misyagit siya. Gikasab-an siya, gibadlong siya, apan the more nga misyagit siya. Kay ang iya nga pagtuo moingon nga gusto ko nga makadungog si Kristo dire kanako. Sa ato pa, ang tao nga nagpuyo sa kinabuhi sa pagtuo, dili magpadala sa mga hunghong, sa mga pressures, sa mga problema na usahay maoy makapugong kanato sa pagduol diha ni Kristo. Dili ba mga kaigsunan? Mauna nga sa diha nga gibadlong siya, misyagit siya. So, ang iyang pagsyagit mao ang iyang expression of his great faith to Jesus. Kidi siya. Wa na'y lain. Bisan kung wa siya kaila.
butagod siya, pero nakadungog siya, kinsa siya. Maurag yun ang naghatag nakong paglaom. Dili ba? Nindot sa kayo sa tanan. Kay karong tuiga 2024, year of prayer. And then next year, 2025, Jubilee year, year of hope. So ato pa, ang atua nga pagtuo, ang atua nga pagsalig sa Ginoo nga atong gidala diha sa pag-ampo, mao kanunay ang maghatag kanatong paglaom sa kinabuhi. Mao ni si Bartimeus. And then, nindot kaayo sa nga tanan, kay unsa may gibuhat ni Bartimeus sa diha nga miingon si Kristo, tawga siya. Unsa may mensahe nga nadungog ni Bartimeus sa diha nga giingnan siya, paglipay, pagmaya, kagitawag kaniya. Mauni nga si Kristo mao ang tuburan sa kalipay o pagmaya. Si Kristo mao'y makahatag kanato tinuod na kalipay o tinuod na pagmaya sa kinabuhi. Unsa may buot ipasabot? Whatever problems, ups and downs nga moabot sa atong kinabuhi, dili ta magpakawala sa paglaom. Kundili atong bunitan kanunay ang atong pagtuo diha ni Kristo. Tan-awa, tungod sa kalipay ni Bartimeo, iyang giwakli ang iyang kupo. Mibarug siya, miduol siya ni Kristo. Nganong nakailaman siya ni Kristo, kadaghan sa mga tao, tungod sa iyang pagtuo. Sa ato pa, ang atoa nga pagtuo nga gasa gikan sa Dios, mao kini ang atoang giya aron makailata o makatultol ta asa ang dalan padulong ni Kristo. Dili pa mga kaigsuonan. Nindot kaayo ang dialogue. Kung magisgot ang dialogue, ato pong madala sa atong pag-ampo. Kay prayer is a dialogue. It's a conversation, loving conversation to God. Unsa may dialogue ni Bartimeus o ni Kristo? Unsa may gusto nimo na kong buhaton kanimo? Nakakita baya si Kristo nga si Bartimeus usa ka buta. Apan iyang gipangutana. Sa ato pa, sa ato ang pagkamakasasala, sa ato ang pagkatawhanon, sa ngalan sa atong pagtuo, kinahanglan makakita ta sa butang nga naa sa atong kinabuhi na nakapahimong babag o nakapahimo natong buta sa mata sa Dios. Nindot kaayo si Bartimeus kami tubag sa maong pangutana, ayuha ko sa ako ang pagkabuta. Gusto ko na makakita pag-usab. It's like an appeal. Kana bang nanghangyo? Buta siya. Pwede na ato ang madala sa pagpamalandong nagsimbolo sa iyang pagkamakasasala. Ayuha ko, ganahan ko na makakita pag-usab. Give me that another chance na akong makitaan pagbalik ang ako ang mga maayo nga binuhatan. I want to see again. Tagai kog chance pag-usab nga ako ang sulbad ang mga problema na ako ang natampo
sa pamilya, sa katilingban, sa akong mga kahigalaan, ug sa akoa na mga kasilinganan. I want to see again. Give me another chance, Lord. Unsa may gibuhat ni Kristo sa Ebanghelyo? Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Lakat ug ikaw naayo na. Unsa may nahitabo? Si Bartimeus naayo. Apan misunod siya ni Kristo. Nahimo siya na matawag na to tinun-an ni Kristo. So, kung ato sad nga tan-awon, mao nang miingon ko si Bartimeus nga usa ka buta, nindot sad kaayo nga mahimo natong modelo, inspirasyon kung unsa ang pagkatinuod nga tinun-an ni Kristo. Mao ni nga atoa sa ning tan-awon sa atoang kaugalingon. I want to see again. So, uban sa grasya sa Dios, di ta magpakawala sa paglaom bisan kun ang atong kinabuhi karon kinabuhi sa pagkamakasasala. Duulon ta si Kristo. Manghangyo ta. I want to see again the beauty of my life. I want to see again the beauty of my relationships sa akong pamilya. I want to see again the beauty of my friendships ngadto sa uban. I want to see again the harmony of my relationship sa akong mga silingan ug uban pa. I want to see again, Lord. Diha sa pag-ampo, diha sa grasya sa Dios, walay imposible. Kung mausab kini, ang nahitabo kang Bartimeus, ang anak ni Timeo. Mga kaigsuonan, dapiton ko kamo sa pagpamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo. O dapiton usab ko kamo sa pagkuyog kanako sa pag-ampo sa tumakay suunan ng mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangin niya ang mga kaigsuunan ng mga masakiton. Ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Tagay sila o tagaan sa ilang balatian. Paglaom na ang tanan aduna pay kahayag sa kaayuhan sa ilang mga sakit. Amo sang iapil sa pag-ampaw nagatiman sa mga masakiton. Tagay sila og taas-taas nga pasensya kadasig sa pag-atiman sa ilang mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anilang sa takutob. Magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi, sa tuang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay ninyong nag-uman sa tuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos kanunay na magpanalangin kaninyo tanan.